Sa atong unang pagbasa, ang mga tao nagreklamo tungod kay wa na sila'y pagkaon, unya disyerto ang ilang nahimutangan. Wa di sila kapananom, mautong niingon sila nga basig mga matay na sila dito sa gutom. Nya mo gini kinaiyas mga tao, basta di na gani pabor niya, reklamo dayon. Ana, no? Lingiyay mong tupad. Yung nakarong si Manaha, kapila na kanireklamo. Nga no? Reklamador kay ba? Unya ganig pabor, hilom-hilom lang. Di gyud ka pasalamat sa Ginoo, para nang nakamata pa ka karong buntag. Ninig uli nimo napakay pagkaon. Maglisod tag pasalamat, ang nasa tong unahuna kuwang. Ana. Pero kuan na gani, negative na gani, reklamo dayon. Muna ang Ginoo bisan pa man og ingon ana tag batasan tungod kay siya manggihatagon man, nihimo siya og milagro. Gipauwanan sila mga pagkaon og mga karne. Ingon ana ang Ginoo kamaayo. Pero sa atong normal day nga kinabuhi, ang Ginoo dili mosugot nga kita ray magsigi og dawat sa iyang ihatag. Ang gustos Ginoo kamao sadtang manghatag. Ngilingay mong tupad na sige kag panghatag. Ana. Sige pangayo dili manghatag. Na siya. Muna kita din mangayo man ta. Ako sige kong pangayo no, palit mog slot. Pero kanang atong slot sa duwa sa na nako gisod sa akong bulsa ako sa nang gipanghatag. Kinsa may gahuwat aning atong slots karon, ang atong mga gipang-utangan ug ang atong gisaaran nga tukuran og balay. Na muna sa atong ebanghelyo, ang gusto sa Ginoo nga mahimutang mabungahon, dili ta mahisama adtong tulo ka klase sa yuta. Unsa man tong tulo ka klase sa yuta? Agianan, wa gyud mo bunga ang binhi. Kadtong batuon, awa sad kabunga. Kadtong sampinitan, awa gyapon kabunga. Ang gusto sa Ginoo mahimutang maayong yuta aron ang binhi nga itanom nato mahimong mubunga og katluan, kanuman og gatusan. Aron makapanghatag ta kay di man ta kapanghatag og wa tay bunga. Di ba? We cannot give what we do not have. So kung ang bayabas na imong maagian pulos ra gyud dahon, malipay ka dili. Tubag. Pero daghan kayong bunga, malipay ka ng bayabasa o dili? Malipay. Nya kun kanang imong kahoy nga naa sa imong tugkaran, bayabas ba, buongon ba, kaymito ba, o lubi, nya di gyud mamunga unsa imong buhaton. Kasagaran gyud putlon, tamnaglain, ilisi ka ng tanumayo, magita kapahimo sana gadako lang punuan ana. Putlon. So kanang tao sad nga dili manggihatagon, unsa man say buhatos Ginoo na? Ang say buhatos Ginoo? Putlon og dauban. Sa ato pa kanang wa gyud palit-palit og slot, kaniingon man Ginoo diri kun may dalunggan kamo, paminaw o sa tan ingon din siya ding. Naman tong giingos Ginoo diri. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Nilain na sang lingi sa imong tupad ingna napakay dunggan. Kuya kay na kay dunggan wa man maingos Kristo wa tay dunggan, pero ang iyang gipasabot ba mugamit unta tas atong dunggan pagpamati unsay sugo sa Ginoo. So ang sugo ros Ginoo manghatag ta og atong bunga. Muna nga
i-update ta mo sa atong slot, bunga ni sa atong mga igsuon nga nanghatag. So ang atong God's reward and complete elation nga slot katong grace para ibayad nato sa atong 70 million nga utang, niabot ng atong halin og 10,791 ka slots, na apay 689,209 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,049 na ka-challenges ang atong nadawat. Nya ang atong Christ Transforming Union with Mama Mary or CTUMM para atong itiwas og tukod sa 12 ka balay, karon napuo na lang kay nakahuman man tag duha last week, napuo na lang ka balay. Praise the Lord, na maligya tag 7,000 ka slots as of yesterday, nakahali na tag 7,006 ka slots. So ni sobra og 6, hurot na ang atong slots. Lamat kayo. Mahuman na gid ning 12 ka balay. Nya naapatay 61 slot challenge ani nga tag 6,134 sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang nang-apply natog paayog balay mga duol-duol 200. Nya 61 ra ang atong himuon. So pila pa may wa mahimoe? Pila ka buok? 200 minus 61. Na ay mga 139. So di na lang ko mamaligyag slot, at least mahuman na akong 61, equivalent to my age. Pero ganahan pa mo nga maka tukod-tukod patag additional, pwede rasan mo padag yapon nya inyo lang ingnon, Pader, para ni sa CTUMM. Kay mao naman ni ang kaning CTUMM nga slots nato, mao na ni ang atong title kung maghimo tag mga balay. Pero karong tuiga sad puhon og makaabot pa ko sa akong 62nd birthday, basin og maghimo gyapon tag ingon ani nga kalihukan, di ba? Pero di na lang tamo siguro unsa maroy atong fokusan. Hot do na natog palit ang usa na lang ni kaslat, ang grace. Sus kanindot ka no nga dili ko makatabok pangadto sa Compostela ig August 5, din ako magpasan aning ni ang 70 million. Kanindot ka. Sayon ra gyud kay na kamong tanan nga naminaw karon ako, huna-hunaan na lang daan nga giagda mos Ginoo nga mubunga, mupaambit sa inyong bunga og na kay 100 pesos palit dayog slot. Nya unsaon pagpalit og slot? Hala, ipadala aning atong official information. Tanawan nig maayo ha, atong bank accounts, mao ni atong bank accounts, or anhi ba sa atong GCash, igsip lang sa akong GCash kay napuno na, or ikwarta padala. Dali ra kay nastanan, 100 pesos lang. Pero maka-appeal mo sa challenge nga 70, katong tag 7,000 or more than that, di mas maayo kay ang bunga nga gisisgutan ni Kristo dili man usara, kung dili na ay kunoy katluan, na ay kanuman, na asay gatusan 30, 60 or 100 to tell us aron ta sultihan nga wa di ay limit ang atong pagpaambit. Why limit? Mao na nga kanindot inyo na ning paspasan og palit kay ang ato sa dinhing giutangan nga atong mga contractors, mga almost 20 million man atong giutang pa sa atong contractors. O niya ang ato sad nga katong balay diha ni cafe o nilang kuan Brad Titing, ato man tong nabayran pero inutang gyapon nato. So in short, wa pa gid ta kabayad atong balaya nga worth 50 million.
Pero dako na ta, murag mga 15 million na ang atong na partial nila aron maka-move on sad sila sa ilang gibalhinan, pero inutang po to nato. Unya gasigi na sad tawag expect nga mubayad na sad ta karon. O na nga kuan gini kanang duwa ra ba, pero hutdo na nigpalit ang 70 million na or kining 700,000 nga slots, kana murag malimpyo na ta. Bitaw mga igsoon, unsa may mahimong premyo nato kung mahimo tang mabungahon. Unsa man? Matod pa dire sa tubag nato sa Salmo, gihatagan sila sa Ginoo og pan gikan sa langit. Si Moises maogi sentro niadtong nagpanaw nga mga Israelita. Ug unsa may gibuhat ni Moises, iyang gihatag ang tanan niyang kaugalingon para sa Ginoo ug sa Israelita nga iyang kaigsuonan. Ang kabuutan, ang pagkamanggihatagon ni Moises maoy basihan sa Ginoo nga gihatagan silag pan gikan sa langit, nakabenepisyo sa uban pang mga katawhan. Millions of people, ang people of Israel nakabenepisyo sa pagkamanggihatagon ni Moises. Kita sa dinhi ni abot man ta Katoliko mga billions naman ta karon, mga 1.5 billion man tang nagtuo ni Kristo, mga labi na mga Katoliko. Bunga sad ta sa pagkamanggihatagon sa mga santos, sugod sa mga apostoles ni Mama Mary, labi na sa mga martyrs, sa mga Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, kamanggihatagon ni San Vicente Ferrer. Mga bunga ta, mo nang nakapahimos ta aning daghan og nindot nga mga butang. Kining nahitabo din sa atong parokya, kining atong natampo ngadto sa Capilinia, og sa atong Archdiocesan projects, o sa more than 20 ka mga parokya sa tibuok Pilipinas nga atong napaambitan og tabang sa ilang mga projects. Bunga ni nakatagamtam sila niini, bunga ni sa mga taong nagsakripisyo sa pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan. Katapusang lingi sa imong tupad, ingna sugod ugma paambitan tika sa akong bunga. Sugod ugma pabungahan tika. Una kamo mga asawa, kada adlaw paambiti ang inyong bana sa inyong mga bunga, sa inyong gugma, sakripisyo, pag-alagad. Ihatag na sama ni Moises ba? Ang inyong mga kamusang mga bana, ihatag po ang inyong mga maayong bunga ngadto sa inyong asawa, dili ng kusmod-kusmod, singhag, kana mga gugma, pagka maalagaron, pagka caring, ihatag na. Maunay pilo-piloon sa Ginoo, himuon na niyang 30, 60 o 100 times. Og mauna na ang makapahimo natong mauswagon. Sa ato rong mga politicians, sa labinas mga elected, naabay mga manggihatago nila na atong iampo. Kay so far, ang ato rong namatikdan sa atong bag-ong gobernador og sa dinhi sa Cebu og ang atong bag-ong mga elected nga mga mayors, apil na din gyud sa ato sa Liloan, mga nagpakita gid sila nga mga manggihatagon. Sa ako sang syudad sa Sugbo, Cebu City, mayor, manggihatagon gyapon sila og mangging hunahunaon. Ang ila na karong gipanglantaw nga mga projects para sa kaayuhan. Pero nakita pod nato nining nagpadayong siging uwan, porting baha. Murag makaingon sa ta in general sa Pilipinas, labi na dito sa Luzon, Central Luzon, nga mo'y naigo-igo ato mga bagyo, pertig yung baha gyud maayo. Amo na nga mga tao nakapangita,
hain naman tong gipromise sa atong presidente nga na wa man tong gipromise report na 5,500 ka flood controls nga purti man yung baha karon. Hain ka to, no? Wa mo mangita ato. Away sa tingaling atong musuna naman sa nirong atong presidente, mo State of the Nation address man ni siya karong buwan na unta, pero mura man tog na postpone ba ka to, tinuod ba to? Kay tungod ko no sa grabing baha, i-postpone na lang hasta ang suna na anod sa baha. Kaingon ko ba na i-postpone kay grabe kaayo ang kaning epekto kuno sa kaning baha. Nako karon nakaamgo na gid ning atong presidente nga hastang iyang suna na anod na sa baha. Mao na iampo nato nga kaning ato bang mga elected officials manggihatagon unta dili magsigig manipulate hinuon sa ilang gahom. Karon ay nasa ilaing isyu na ay congresswoman nga representative sa usa ka partido. Murag na drama-drama. Ikaupat na niyang terms karos paglingkod sa Congress. Di ba? Ang maximum sa Congress 3 terms raman. Pero tungod kay party list siya nabilong, murag dunay gamay manipulation dito sa party list nga nahitabo mulingkod lang yapon siya karong 20th Congress, pero ikaupat na niyang term diha sa Congress. Nya motugot rasad ang kumilig. Nya niya hinooy wala pa kaabot og 3 terms, elected pa gyud, gidisqualify. Di ta kasabot na ay elected nga wapasa gyud makaabot og 3 terms, gidisqualify. Nya niya say napil this election, gipalingkod. Niya say sobra na 3 terms, palingkoron. Mo na kining mga klasihas, mga officials nato sa gobyerno, maone sila ang mga kahoy nga dili mabungahon, may kainay silang putlon og dauban. Ato ni silang putlon, labi na panahon na sa eleksyon sunod, pabotlon tanan ni sila. Ato na ning timan-an. Kaya nga naman, way kapuslanan, nag-usik lang sa yuta, nag-usik lang sa atong buhis, nag-usik lang sa mga opportunities na gihatag sa Ginoo nato. Kanang mga leaders sama ni Moises, sama sa mga santos, mo nay atong pangitaon, dili tingali perfect, pero at least manggihatagon.